What's going on everybody? Nami diri karon sa Aichi Prefecture, kaban ako ang food expert nga si Tommy. Hey, what's up? Iya ko i-tour guys, kay diri sweet siya man ang sweet to sa pagkaon. I-tour ta niya kay lami man sa kay ikaw gramen karon. Tara guys, payugi ko. Ulan na. Before mo musulod og kuan ang mga inani magkanan ng alcohol magaan. Yes. Really, nigga? So nata karon diri sa cashier silang lugar diri dapita nga abot ka ng lingkuranan mo request tag lingkuranan tagang tag lugar pisto nya ato ta order guys. Ato ta dapita to ano diri dapita to dapit sa kusina to. So nakita tag lugar diri ano kusina nila diri guys. Karon customer gamay ra kay customer diri guys. Nya pabor sa gayo ron maka vlog ta gamay. Nya dili kay crowded bitaw. So dili kay awkward ang pag-vlog karon. Si Showa atong cameraman. Si Showa atong cameraman may nangusog. Siya ang kanang mobahala na ron, siya ang kanang mangusog og tabi karon. Siya ang atong food expert ug si Tommy sad. So kung nakakita mo sa akong mga previous nga vlog naagin siya kanunay si Tommy. What's up guys? Sa ato ni tayo Welcome sa to my channel. siya to na sayo sa intention ug ako mga model sa kanang mga cinematic travel. Mao ni siya guys. So. Nakabantay na ko ba? Ano lang menu? Workout ba tayo ng dulo? Tinapan mo kamera dai, tinapan mo. Maraming karagi. Oh, nasa shrimp. Tawagan ko itong ning dabong. Dabong na sila itong kawaii nga gagmay. Nya dumplings. Oh, nasa sila beer nga gipang serve. Nya pa. Oh, ramen dito. Variety of ramen. Ang ilang kuan no kay ang ilang noodles show kay sabi dito na manually made. Ah, Ano na kanina Ah. fresh ba fresh? Fresh kasi. yung nga on stock. Karon gid lagi kon magibuhat tayo. Pero kini ako. Gulay. Gulay ko. 790 to. 200 grams. Okay na? Donuts. Nga ramen. Pili-pili na. Brato ra kay dire guys. Mo na Irasay mga mati. first class punuhay dire. Nakadol sa kusina. Makita ninyo ang mga chip cook. Easy to cook ra bitaw kayo guys nga ramen. So, Asan nyo siya? Kuha naman art. Imatom. correct. Ikaw siya? Karira ko. Kala rin mo Kala mo. ito. Imatom. Kana okay na. Itakso. Tommy kay murag sinangag. Kamso kay murag ka ng ramen nga na gulay. Marani ra ko. Upuan na lang. Mga ramen. Uy. Wala na lang. Let's go kayo nag-conserve. Maro man dai. Repolyo. Karagi na. Lang noodles. Karagi na. Karagi na. Karagi. Palit na karagi. Saan ta? Ramen tas. Ramen man itong content. Mag-focus sa ramen guys. Ramen. So, kini ko 9, ayun, 990, 990, sige. 990 mo. Sige na to. Fire. Irashimasu. Imato? Ah, kotatsu. Kotatsu. Hai. Kore hitotsu de. Hitotsu? Oh, Hitotsu? Hai. Hai. Ato, karagi. karage desu. Hai. Hmm. Parang puni po isang karagi na. Karage futatsu. 6個入りの唐揚げもありますけど、2つでいいです。はい。はい、じゃあ2つで。はい。で、大丈夫ですか。はいはい。はいお願いします。So, muna po nila. So, mga palibot, gamay tayo, wala kita. Paabot na. So, sabi baka, ano mo, sige, compliment naman sa mga ramen dire. Compare sa mga ramen. Nakakaon na mo dire pero nakakaon ako dire lami man. Compare pero- sa Japanese na restaurant sa Tora. Ha? Mas ninot dire. Sa ato ang gud kay dili kay kanang kuan ba di ka kaingon gid nga kuan kay dire Japanese mo ginagbuhat gud. Parang story siya. Japanese ba. Lagi ang babae. Mutaan. Yaw, gutom. So guys,
Lahi kayong pamati diri guys, putlo magayo kapag Gusto mo naman kaya guys. Nag-pick up po taon mo guys. Naulanan pa may gamay Ganan guys. pa may Ay, gamay. sa gayron kay bugnaw panahon maraming sabaw. Boom. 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 Yeah, dili crowded nurse. Advantage kita nurse. So, safe ka sa corona karon. Oh, So, sunod yun sa social distancing. distancing. Yes. Wala paabot ha. Nasang utsa. Utsa. Ano to? Green tea. Pero kung makainom sila ng utsa nurse, murag dili pa sila ganahan na ba? Ano? Para sa mga first timer ba? Dami ka na guys. Dili lang palabi sa green tea guys kay kanang makataas mo na sa imong acidity Sa nimo. mga libre rin guys. So, unsa na na ito? Mga libre na. Sauce. Sauce. Pamili siya ay halang kay guys. Halang kay kuha guys. Halang. Itong kutawon daan. Para kuan sa para sa karagi na. Para siumay na. Oh, ito si mana siya para nagsumay pa siya halang gay. Kuha siya, para sa kuha siya. Ramen. Ramen. Hmm? Tapos ramen. Nala, i-mix mo na daan guys. Ayan mo yun. Ang ilang uhashi natin dapita. Uhashi or chopstick. So, tapos lang yung mga kuhan diri. Pepper. Black pepper. Rind. Diri sa good sa kuan Japan. Sa nasa nga kanto daghang kay mga ramen nga restaurant sa nasa magkatag. So ato unahan nahan mga nasa unahapon na mga udong nga restaurant daghang kay diri. Di ta magutman kung naapon tay kwarta. Sara lagi. So, isa ra ka buhok guys. Ang una nabot kay Sara lagi na nuts. Wala kang kuan. Sinangag nito ni unang nabot. Mayor, gusto ka naman eh. So guys, Dali na lumay. kayo no? Pila 10 minutos ra paabot sa sinangag na. Oo, sinagan. Dali sa niyo. Ano sinangag siya? Itlog raman. Itlog. Itlog baboy gamay. Yan, tangag mantika. Pulis lahoy. Idol ka nurse no? Idol guys, siya no. Ay, ako ang order na naabot na. Abot na guys no. So, vegetarian na karon guys. Dudok ko kasi karmi din na. Sakit ang tagkugo na ron. Ano naman siya ka nang Mga veggies mo na ko. Okay. Nain o sa sud. Dili ko sure ba? Na. Parehas sa order ito. Di-toppings lang ang veggies. Si Suko. Vegetarian ni guys. Veggies Sa na paabot lang. ng karagi na lang. Karagi na lang. Ako nabot ng ako. Kaya nas kailan ka ni Nard? Ha? Mura na ka na nasa kahoy ko mamili. Ay, so mamili. Mushroom? Dili ko yung mushroom. Wala na siya Okay, sa dagat ni. Lumot na siya. Kanang sa dagat mo ni man. Muna yung makita sa mga avatar na kagbot. Ako First time ni na mo katilaw ni. Dog. Tibuok niya kanang giboil niya. Kana gi-steam ba ni nga karne? Koso. Yan apoy mga So, nabot na itong karagi guys. Nard. ay, karagi nabot ng karagi guys. Dua ka bok order こ naman.ちらすいません。 Ay, は araga lang sa はい、ありがとう。い、失礼いたします。 mga resibo ibutan diha. So, resibo guys. Halang sorry kamo pag halang siya. Sige, sige, sige. Karagi ni Tommy dong. Sure, huwag karagi lang Karagi guys. so. So, guys, tara guys. Okay guys, ato na ni Kita time lagi mas. lapse. Time lapse. Dili kung buto ng noodles. Ito muna po kaon na niya so. Ang baboy finger kay ang baboy pagkasim. Mukha no? No? Karnyo. Dira sa may atbang istano bitaw namin sila binto po diha. Japanese nga restaurant po ba? No. Dili man, lahi ra man po. Ayan hindi Lahi man gud ang luto sa Japanese gid. O sa Pinoy. Lahi mo ang taste gid na. Kung mahaw. Pero guys, ako unahon guys. Kainit pa kayong ramen. Busog na mo sa kuno so. Mabutog na kasi pan. Bilim na Luto? to. Awa so bili so. Bili. Bili mo na. Bili nilang kuan ng topping sa ramen. Saka show yung ramen akong napili. Ang lang kasyo kay medyo may pagkagulay nga version ng ramen. Ah, okay naman na. Okay ra unod. Wala? Pero kaya. Simplado ka no? Medyo tamis na. Simplado man ka. Sauce na lang ibili.
Wow, siya. Hallelujah siya. So nako. Sa perfect ramen. Nagkakarot siya. Okay. Mo ba? We're almost done. Nga murag busog na sad mi tanan. Mao sa man to mindset eh. Ako tsara dito. Stick ko siya ako. Stick ko siya. So magtinapar na yun niya guys. Hindi mo na mag- Itong 3,916 mga kabat ni sa tuwaog 1.8 1,800 sa tulo na mo. So including na tanan-tanan. Ang tax is 356. Additional. Para na sa Karagi 330 ang karagi katong Japanese fried chicken. Nya katong ko ang tumi o kung show parihara man to. Nakuha kay Ano tayo sa bawah kay kanang tikaon gyud man. Ha? Beef broth ba? Ang nagamit nila. Di butang nga, may mga karne ganina god. Wala. chasumen. Chasumen. Daan na ba? Ato ka chasumen to ko. Beef broth ba? Nga kanin kang ilang tumi kay ambot unsa ni siya wala kay lato. Mo gamit nila sa Basta video siya nga pagka ramen. So, unsa ko man ato ta sa cashier niya. Stay put sa kadiri. Tambal sa takadiyo, away sa ta. Sa tanan. Tumi wa pa pamahaw. So, gamay na mainit ra kina sa naso. Minit ra ganina. Ini pa sa sa tumi wa pamahaw. Nagdadala sa gindak. Para Ano ra kaon kung pangin na. tatay. Paano ba ganang pamahaw sa panra o kanang Milo. So, na siya ka kuan. Teknik nga di ka kabayad guys. Maro-maro or CR guys. Awa guys ha. Ha? So guys, ang teknik gani nga wala kay kwarta, wala kay kabayad. Maro ka to CR. Awa guys ha. Wala kay kabayad guys ha. So pang romance kayo ng music guys. Ngayon relaxing tayo guys. So guys, manindog kami guys. Dara kwarta guys. Bayad na guys. Crispy Paxi. Ano ito kwarta na ito? Mateo, 3,000 ka na guys. So guys, tara guys. Kuyogi ko ninyo. Kayo magbayad. Tita to. Ayun, doktor. Ito. Tara so. So guys. Tara guys. Kumbaan eh. So guys, atong mabiling sukli sa 4 mil Pero guys. sila ko ano, safety din mo lagi tabon. So guys, tapos ay pabon guys. Para sa corona. Ila tanan to? 3,960. はい、すいません。失礼いたします。3990円失礼いたします。Sanay ko. はい、すいません。84円いいですか？はい。ありがとうございます。 Ay, So guys. so baguhay lang mi bayad sa among bill diri sa sud nya perfect eh guys. Perting busugan na mo nasulit ang among 1,500 ako nagasto. So ilang kaso kay 1,000. So depende sa ramen nga mapilian. And then busog. Grabe kay busog. Grabe kay ramen. Init kayo, halang. So dire na siguro guys, tapos na ako kong vlog. Thank you so much sa nagtanaw karon, labi na da sa Pilipinas, sa akong mama, sa akong family, basta sa mga kangkuan, sa kang Brad Bruce. Salamat kay sa sa pag-share kanunay, sa pagtanaw, sa pagsuporta sa mga Runda vloggers. Thank you so much. So, a peace. Guys, salamat tayo sa pagtanaw guys sa mga vlog for today. So, maura, tanan. A peace you, a peace. Oy, apis. Shout out sa mga Kamot. sa mga viewers. Kamot. Tabon.